ugas, pag-ong turok, pag-ong salingsing, pag-ong sitla, pag-ong adlaw, DYCM. DYCM 1152 Cebu Province wide. Now broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com. Takna sa DYCM alas 6:01. Mahibalo sa subok sa gilid.
Mga higala, Alright, kumusta? so May gabi transition kanyang to flat. tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo ta. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Daghang salamat nga hangtod niining mga taknaa kini nga programa nagapadayon sa pagsabod sa binhi sa kaluwasan bisan pa sa mga kakulian. Panalangini kini nga programa ug kining istasyon, panalangin usab ang mga nagapaminaw. Hinaot paunta Ginoong ikaw maghatag kanilag pinasahi nga lamdag sa ilang salabutan nga ilang mahangpan ug masabtan ang imong pulong. Tuguting nga hatag ka og katalinuhan sa tanan karon nga nagapaminaw anaa sa ilang mga puloy-anan. Ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, niining higayuna mag-inusara ta dinhi sa atong programa una tungod kay si Brother Libby doon nagyo importante gyud kaayo nga iyahang gilakaw og unya niining gabi na mag-inusara ta karon sa atong programa apan sa gihapon magipasalamatan ang inyong walay inuta kinutuban o kupas nga pagsabot sa mga panahon nga sama niini. Okay, sa dili pata mo irog ngadto sa unahan ato sa ning basa magbasa lang ta og gamay dinhi. Okay, Brother John, maayong hapon sa inyo, Brad. Medyo natingala man mi nga ang radyo dili naman namo mabati, ari naman lang sa live. Why man? Ako ani kanang dunay problema ang ato nga transmitter. Unya i-transmit magud ni ang kuan unya doon na lagi mga kakulian kay medyo nasunog tungod kay nakilatan padala pas Manila. So sooner or later ato raga back to normal ragid ta, no? Salamat sa inyong pagsabot. Well, ni ay pay atong basahon, sir. Maayong gabi, pangutana ni. So dili lang usa nato ni kinaan naman tay pangutana nga ato nga gitiksan nga tubagon, no? Unya ingon niya tubagalang, sir, kay og pananglitag di ko mauli na makuha man na siya gihapon ma-review man na. Salamat lang pero paninguhaon ako nga mauli ko aron nga akong mapaminawan pero og dili niya maabot ko human na ang program ako man na nga ma-backtrace ingon niya. So okay lang ato ning tubagon karon. Last text nga ato nga basahon, sir, og doon pangutana gihapon so dili sa tanan nilang kay naa na lagi tay gipangutana gipasaligan nga tubagon. Okay, Kuya John, medyo makulangan gud mi kuya kay dati sa radyo sila si Lolo, si Papa, anyag si Lula ug si Uncle Bini, radyo magud na ang ila na intawon ang mga batanon ari ragyod mi magkuan sa cellphone unya naibanan gyud ron kay duha na lang mi ang dunay load kay dili man gyud nato kita good ang live kung walay load. Sagdi lang dili sa tanang panahon ato na sa mga taas nga mga panahon, mga binulan nga napahimusla nato ang ato nga programa tungod lang sa mga kakulian nga dili nato tinuyo. Mabutor gina so ang ato lang ani nga dunay ingnon ta formal gyud nga pagsabot sa sitwasyon. Well, mga higala, sa dili pat ko irog ngadto sa unahan, no? Ato sa ning pamatian ning usa ka mensahe sa awit, mensahe sa awit. Na duha ka mensahe dahil magbasa ta sa ato nga mga kuan diri ato mga pinalangga nga mga viewers.
kasalanan, hapit na niya kinihagman ni Jesus na atong amahan, pinaagi sa kamot niyang kamanan. Pinaagi sa kalayo ang kalibutan ng inyo, tungod sa gahong sa Ginoo. Ang mga butang nining kalibutan, maganaw ang tanan. Ugay-ugay mutunga, bagong ayuda, walang syudad, uluyan ang sa katawan. Sila ang napili sa atong amahan, kanyang tumbang sa iyang nasuguan. Tuwa kong igsoon, ikaw ba nahimulong sa atong panahon karon? Bubog bisa na sa kaparan mo, apang kini atong dawaton. Kay kini mahanaw sa umalabot na adlaw, umasa iyang paghukom. Makita ang pulayanan na mata mo, maangkon ang kalipay nga lungkot. Ugad
Okay, mga higala sa magkausapa, welcome din sa atong programa, no? Sa gihapon atong ipaybalong nga nag-inusara ta karong gabiuna wa dire atong partner si Brother Libby, wa pod si Brother Isao. So mag-inusara ta karon, but this time akong kauban akong my only daughter Alexa G. Ham, no? Unya ato ning basahon ning ato nga kuan ato nga dinhi sa atong kuan sa atong monitor aron atong mahibaluan kung diining lugar o dapitan nagagikan ang atong pinalangga nga mga kuan mga viewers, no? Niya si Milyod Silasol, daghang salamat sa kamot nga nagpray niya ni Hard na ikamot. Salamat kayo sa pagampo og gugma, no? Niya pod si Gigi, no? Nagkuag tulo ka Hard, tulo pod ka kamot. Salamat sa paghigugma sa pulong sa Ginoo sa mga pagampo niining programa. Niya si Jex Walinog, maayong gabi ninyo Brad Libby og Brad John. Sa Brother Jex, kumusta ka diha sa Dumaguete City? Nag-inusara ka karon diri kay duna magoy importante si Brother Libby good, no? Niya si Brother Ronilo Itang dito sa kuani sa Saudi Arabia. Maayong gabi na usab sa mga kaigsuonan, makanunayong namina og sa mga mag-view sa mga nag-view ning programa sa Jesus is Our Hope. Og maayong gabi sab kaninyo Brother John og Kuya Libby og God bless sa tanan. So di naturon ikauban si Brother Libby, Brother Ronilo tungod kay kuan kana na ang duna siya gyud importanteng lakaw unya naa say patay nga serbisyuhan dugay-dugay para ba ni hinuon kuan mga 1 week pa ni siya ikalubong. Pero sagi lang ingon ana gid na ang kahigayunan, no? Daghang salamat unya at this moment no maulan ni usa pa ang atong mga kuan dugay karon taud-taud ato ning pagbasahon nini ang mga ato mga pinalangga nga mga viewers. Where ni atay kuan ni atay pangutana nga ato nga tubagon, no? Gikan ni kang Brother Brex, kanana ang buntuyan. Brother Brex buntuyan. Salamat gyud nga nagkakuang ka, no? Hope nga nauli gyud ka pero ngun nimo nga sagdilan sir tubagalan gyud na siya kay ug di ko kaabot sa imong programa kay duna ko'y lakaw ako raman gihapon na nga ma-review kay naa may kuan naa may record. Brother Brex buntuyan, salamat kaayo sa imong pangutana dire. Well, ang imong pangutana sir maayong udto. Gisugo man sa atong God nga ang tibuok kalibutan walihan nganong duna may daghan nga mga laglag. Salamat sir, si Brex buntuyan ni. Okay, daghang salamat Brother Brex buntuyan. Yes, tinuo na gisugo sa atong Ginoo nga ang tibuok kalibutan pawalihan. Pero ang imo pangutana nganong naa may daghang malaglag. Okay, daghang kay salamat Brother Brex. Napaka nindot aning pangutana nimo pero simple ra gyud ang atong mahuna-huna ug mapamalandong ni ana bisan ato na lang kwinta-kwintahon nganong tiyas gisugo sa Ginoo nga walihan ang tibok kalibutan pero nganong naa may daghang mga laglag kana tungod kay daghan manggod sa mga tawo nga nagkinabuhi alang sa ilahang kalaglagan dili sa ilang kalawasan. That's why nga sa adlaw sa katapusan, sa adlaw sa paghukom, daghan gyud ang mga laglag kay karon daghan man ang gustong magkinabuhi alang sa ilahang kalaglagan. May tungod ni ining pagwali ang tinuod paggasulti usa gyud na sa dapat nato nga huna-hunaon og pamalandungon. Ug angay gyud nato nga pasalamatan ang Ginoo nga dili matugkad ang iyang gugma, ang iyang kaluoy sa matag usa kanato nga bisan pa sa atong pagkamasalaypon o pagkamakasasala sa gihapon ang Dios nahigugma sa matag usa kanato. Kung imong basahon dinhi sa Mateo 24:14 mismo sa baba sa atong Ginoong Hesukristo nagagikan ang sugo o kamaan nga iwali maing balita. Ang gisgutan og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran og sa tanang pinulungan og katawhan og unya moabot na ang katapusan. Tanawa
nga ang pag-abot gyud sa adlaw sa katapusan sa diha nga ikawali na ang maayong balita asa na sa tibuok nga kalibutan. Dunay pundok o relihiyon nga kusog gyud kaayong moangkon nga sila ang gitukod ni Kristo ni adtong tuig 33 AD. Ug unya kini sila milukop na sa tibuok nga kalibutan. Pero unsay inyong nasabtan ug nabantayan? Niabot na ba ang katapusan? Nibalik na ba ang Ginoo? Wala pa. Nganuman kay dili man kini sila mao ang nagdala sa kamatuoran. Ha? Ingon ni Kristo iwalay maayong balita sa tibuok kalibutan. Klaro kay ning gisulti, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world, unto all kindreds, unto all tongues, and then shall the end come. Muabot gyud ang katapusan sa kalibutan sa diha nga ikawali na ang maayong balita. Pero ngano maning pundok nga kusog kay moangkon nga sila'y gitukod ni Kristo sa tuig 33 AD, nilukop naman ni sila sa tibuok kalibutan kay makailapon lagi kuno sila. Pero nganong wa pa man mo balik ang Ginoo, nganong wa pa man mo moabot ang katapusan, tungod kay kining pundoka nga nagapangangkon dili ni mao ang kamatuoran. Kay kung kini pa ang kamatuoran, oy dugay ra nga nibalik si Kristo, dugay ra nga miabot ang katapusan kay mo man gisulti, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world, unto all kindreds, unto all tongues, and then shall the end come. Muabot gyud ang katapusan sa diha ang ikawali na ang mga balita sa tanan. Pero nga naman, nga kanana ang wa pa moabot ang katapusan, tungod kay wa pa ikawali ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kalibutan. Daghan pay mga tao karon nga sila anaa pa sa kangitngit og pinaagi sa kahayag sa pulong sa Dios. Kinahanglan nga kini sila maabtan kay aron moabot na ang katapusan. Si San Pablo nagsulti siya mahitungod sa pagwali sa maayong balita. Nag-ingon nga sa Roma kapitulo 1 bersikulo 16, kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo, una sa tanan sa mga Hudiyo o sa mga Grisyanhon usab. So adunay duha ka mga punto dinhi nga mahimo nga abuton sa mensahe ngadto sa mga Hudiyo nga moy unang mga magtotoo o kining mga Grisyanhon bot pasabot mga hintel diin diha sa natad sa pagwalis maing balita, iwali gyud bisan pangadto sa mga tumuloo o dili tumuloo. Pero bisan pa niining tanan nga ang tanang pundok nag-angkon nga sila nagwali sa maayong balita, dili na problema. Pero ang pangutana kung tinuod ba ang maayong balita nga ginawali. Si San Pablo nagsulti nga kung wa ko kaulaw ang pagwalis maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. So importante gyud nga ang tawo muunsa mutuo sa dinha nga nakadungog ug nakabati na sa maayong balita. Pero matud pa nimo Brother Brex nganong daghang malaglag nga gisugo tas Ginoo wali ang balita, kana tungod na kay daghan sa mga taong nasultian, daghan sa mga taong nga nawalihan nga wala mutuo sa maayong balita. Mao nang hinungdan daghan ang mga laglag tungod na sa pagkawalay pagtuo. Mo man gani ang gihangyo sa Ginoo, no? Ang gihangyo sa atong tanan sumala sa Hebreanon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo siyang pulong, ayaw ninyog pagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon ni adtong pagpangsupil nila batok kanako. Mo nagi sulti nga sa nadungog nato ang pulong sa Dios, dili nato pagahion ang atong mga kasing-kasing. Pero ngano man nga daghan man ang mga laglag sa adlaw unya sa katapusan nga unta gipawalihan man sa maayong balita sa Ginoo ang tibuok kalibutan, kana tungod kay daghan sa mga taong nagpagahi sa ilang mga kasing-kasing ug mao hinungdan nga daghan ang mga laglag sa adlaw sa katapusan. Gamay ra ang ningasanong sa panawagan sa Ginoo, gamay ra ang mituo, gamay ra ang nagkinabuhi alang sa kaluwasan. Timan ininyo higala
nga kung kaluwasan gani ang kinahanglanon sa tao, nagkinahanglan ni nga iya sad ning kinabuhian. Dili kay kutubra ka sa pag-angkon nga gusto kang maluwas unya wa ka magkinabuhi alang sa kaluwasan. Honestly, kaniadto sa panahon pa sa akong ingnuta pagkabata o pagkabatanon, wala gyud lain nga naa sa akong hunahuna o kasing-kasing nga time will come mag-abogado ko. Mo ginay akong gihandom, pero gikan kaniadto hangtod karon wa gyud ko ni ana maabogado nganuman tungod kay wa ko mo eskwela. Maunay hinungdan nga wa ko maabogado. Kay wa man sad ko mo eskwela gud og abogasiya. Sa samang pagkaagi gusto kang maluwas, pero unsaon man nimo pagkaluwas kung wa ka magkinabuhi alang sa kaluwasan? Kay wa man ka magkinabuhi alang sa kaluwasan, mo na hinungdan nga sa adlaw sa katapusan malaglag ka. So ang pangutana mo, Brother Brex, nganong daghan ang malaglag nga unta pawalihan mas Ginoo ang maayong balita kana tungod kay daghan ang nagkinabuhi alang sa kalaglagan. So kumusta man ka karon higala nga naminaw sa pulong sa Dios? Unsa man ang imong gikinabuhian? Alang ba sa imong ikaluwas o alang sa imong ikalaglag? Pamalandunga kining mga butanga kay ang paghukom sa Dios haduol na. Usa ni ana, no? Usa sa atong mga mahimong talan-aw dinhi nganong daghan ang mga laglag. Kung atong i-recall ang atong mga panghuna-huna sa panahon sa lunop, panahon ning Noe, kadto hunahuna ka sa kataas gyud sa panahon sa daghang mga tuig giwalihan ning Noe ang mga tao. Pero nasayod ba mo? Pila lang ka tao ang naluwas? 8 ang pamilya ra ning Noe. Sa sinugdanan ang mga tao kay katong arka nga gibuhat ning Noe, dili magudto niya makaya god pagbuhat kahilabihan dako ug daghan sa mga tao atong nanabang. Ang uban na nagkuha og mga kuan dito sa kalasangan, mga kahoy ug uban pa, dunay mga gidesignate na nga daan, dunay mga tao nga maurag gyud nay ilang trabaho until nga kana mo gitrabaho, nag-anam og kabuo ang arka. Nga kung imong tan-awon, unta kadtong mga nagbuhat sa arka, mga luwas pud sila tungod kay nganuman sila gud mismo ang nagbuhat sa arka. Apan samtang nagkaduol nagkagamay ang panahon, ang mga tao nagdumili na sa pagtuo sa mga butang nga ilang gituhuan sa sinugdanan. Ug mao hinungdan nga sila nangalaglag nganuman wa man sila magkinabuhi alang sa kaluwasan. Mao nang nangalaglag sila. Sa samang pagkaagi, ang kalibutan pagahukman ni Ginoo pero dili na hinuon sa lunop sa tubig, kundi pinaagi sa kalayo. Apan sa dili pa ang paghukom sa Dios pinaagi sa kalayo, unang-una iwali una ang maayong balita. Iwali ang maayong balita. Nganuman, tungod kay ang maayong balita mao kini ang kaluwasan sa tao. Ang maayong balita, iwali ang pulong sa Dios. Unya ang pulong sa Dios kamatuoran. Kung imo nang tuhuan og dawaton ang pulong sa Ginoong ginawali, natural naa kas kamatuoran. Naa ka kang Kristo kay si Kristo man maong kamatuoran, Juan 14:6. Unya ang pulong sa Dios kamatuoran, Juan 17:17. O nga tungod niya na kay ang pulong sa Dios kamaturan, si Kristo ang kamaturan, pag ginadawat o gituhuan mo ang pulong sa Dios, naa ka sa kamaturan nga mao sa Hesus, o imong gikinabuhian ang kamaturan nga mausab ang pulong sa Dios. Pero pangutana karon mao, andam ba ang imong kasing-kasing o gunahuna sa pagdawat sa pulong sa Ginoo aron ka nga maluwas? Kung imong basahon ang gihisgutan sa Santiago 1:21 ug 22, malinaw ang gisulti nga nagingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling o sa naghingapin nga pagkadautan. Kining mga puntuha sa mga pinulungan, mga kaigsunan, huna-hunaa kuno. Kung unsa gid di ay ta kahugaw og dautan sa tubangan sa Dios, pero wa ta mamalandong og maghunahuna nga ingon ana ta. Muna hinungdan nga ang tao, padayon ra gyud siya pag kinabuhi siyang kaugalingong kagustuhan, dili sa kagustuhan sa Ginoo. Pero ang gisulti, lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan. Ug dawatan ninyo sa kaaghop. Kinig gyud may atong bantayan
dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Tanaw ha, dawata sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Pero nga naman nga daghan man ang mga laglag sa adlaw sa katapusan, tungod kay daghan ang dili mo dawat sa pulong sa Dios. Ha? Daghan ang dili mo dawat sa pulong sa Dios. Ngani mo lagi nag-ingon, dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Pero nganong daghang mga laglag bisag gisugos ginupawalihan may balita tungod kay wa mo dawat sa pulong sa Dios. Mo nang gisgutan Santiago 1:22, hinuon tumana ninyo ang pulong og dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Mao nay hinungdan mga kaigsunan, dili tanang nakadungog og nakabati, dili tanang nahibalo sa pulong sa Dios mga luwas nganuman. Kay dili man ang tanang nahibalong nakadungog mo dawat sa pulong sa Ginoo. Unya na ngayon hinuon, dawatan niyo sa kagop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas yung mga kalag. Dili man ko, daghan man ang dili mo dawat sa pulong sa Ginoo nga unta mga luwas. Mao na hinungdan nga daghan ang mga laglag sa adlaw unya sa katapusan. Pero ang gisulti sa 1:22, gisgutan, hinuon tumana ninyo ang pulong og dili kay magpaminaw ra kamo niini. Ha? Na magitaw nga kutob ra sa pagpaminaw pero wa gituyo sa pagsunod ug pagtuman. Ha? Nakabantay mo niya na? Naag na. Muna'y mahitabo nga sa adlaw sa katapusan, daghan ang mga laglag, kay daghan ang wa musunod og mutuman sa pulong sa Dios. Sunod, nganong daghan ang malaglag, tungod kay daghan ang tao nga musubay sa dalan sa kalaglagan, dili alang sa kaluwasan. Pamatiin ninyo ang gisgutan sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 13 o 14, ingon ini ang gisgutan sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 13 o 14. Pamatiin ninyo kining mga butanga sa Mateo chapter 7, verse 13 and 14. Okay, niya atong basahon unsay gisulti dinhi nag-ingon matod pa dinhi. Sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit, kay dako ang pultahan ug sangkad ang dalan padulong sa kinabuhi, padulong sa kapildihan, og daghan ang okay, akong balikan ha. Sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit, kay dako ang pultahan ug sangkad ang dalan padulong sa kapildihan, og daghan ang nagasulod agi niini. Dunay duha ka dalan dinhi hisgutan nga gisubay sa tao. Kining pultahan nga masigpit, naging di sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit. Ang gi-recommend dinhi niining bersikulo ha, nga atong sudlan ang dalan nga masigpit. Muna nga ang tao ron gud daghan magyud magdumili tungod kay higpit, siktin. Hiktin kayo, dili naman hinuon ta maka himo sa atong gusto. Dili na ta makahubog-hubog, dili na ta makapanugal, dili na ta makahimo pagkaon sa mga butang nga atong gustong kaunon. Mao man ni nakapahigpit, makapasigpit. Unya ang gisgutan kay dako ang pultahan og sangkad ang dalan padulong sa kapildihan. So ang dalan di ay nga padulong sa ikalaglag, halapad sangkad. Lapad sangkad sa ato pa sayod luag kayo. Mao ni gisgutan. Og daghan ang nagasulod agi niini. Daghan ang musulod sa dalan paingon sa kalaglagan. Muna Brother Brex nga sa adlaw sa katapusan, daghan ang mga laglag bisan pa kung gipawalihan sa Dios sa maayong balita ang kalibutan, tungod kay daghan ang mupili sa pagsulod sa dalan ngadto sa kalaglagan, mo nang daghan ang mga laglag. Sa 14 nagingon, kay masigpit ang pultahan ug hiktin ang dalan nga padulong sa kinabuhi. So naagyoy mga kalisdanan mag-iya nimo kay sigpit hiktin man na. Og jutay ra ang mga nakatultol niini, meaning jutay ra ang misubay sa dalan paingon sa kaluwasan. Mao na Brother Brex nga bisan gipawalihan sa Ginoo ang maayang kalibutan sa mga balita, daghan ang mga laglag tungod kay daghan man ang nagsubay agi sa dalan alang sa kalaglagan. Pero ang dalan padulong sa kinabuhi, juta, sigpit, hiktin, jutay ra nakatultol agi niini. Hinaot pa Brother Brex, uban sa nang naminaw karon nga diha sa inyong kinabuhi, inyong gisubay ang dalan sa kasigpit, o kahiktin, kay ang tumoy niini mao ang dalan alang sa kaluwasan. Og tungod niya na, kung imong basahon sa buhat 17:30-31 nagingon,
Ang Dios wala lamang manumbaling sa maong mga panahon sa kaburong, apan karon siya nagsugo sa bisan diin sa tanang mga tao sa paghinulsol. Timan nga sa diha nga iwali ang maayong balita ug sa nadungog ug nabati mo ang pagwalis maayong balita, ang gisulti dinhi nga matud pa dili nimo paghahion ang imong kasing-kasing. O mo na gihisgutan dinhi nga pagwalis maayong balita dili nato paghahion ang ato nga mga kasing-kasing kung gikawali na sa ato ang maayong balita. Sa gihisgutan nga ang buhat 17:30 nagsulti niya kaysa pa kay ang Dios wala lamang manumbaling sa maong panahon sa kaburong, apan karon siya nagsugo sa tanang mga tao sa bisan diin sa paghinulsol. Unang gipawali ang maayong balita, gipawali ang pulong sa Dios sa bisan asang lugar o dapita sa suok sa kalibutan, ipawaling maayong balita kay gusto sa Ginoo ang tao maluwas. Pero unsaon man pagkaluwas sa tao sa dihang nakadungog o nakabati siya pulong sa Dios nga kanang mga pulong nga alang siyang ikaluwas, iya man nga gibalibaran, iya man gisalikway, wa man niya dawata, wa niya kinabuhi. Pero ang gisulti, ang Dios nagasugo sa tanang mga tao sa bisan diin sa paghinulsol. Munay gustos Ginoo, nga ang tao sa dihang nadungog ug nabati nimo, way sapayan sa imong pagkadautan, way sapayan sa imong pagkamakasasala. Gidawat ka sa Ginoo sa imong pagkamakasasala ug pagkadautan. Mauna nga sa diha nga nadungog ug nabati mo ang pulong sa Dios, ayaw paghahia ang imong kasing-kasing. Maghinulsol ka kay mao manay gisulti gyud. Unya nag-ingon sa 31, kay siya nakatudlo na og adlaw kanu sa subay sa sa katarungan ang kalibutan iyahang pagahukman. Timan ihigala nga duna nay natudlo nga adlaw nga ang kalibutan iyang pagahukman. Ug bugtong nahibalo ug nasayod niya na ang Dios lamang tungod kay wa ta masayod og kanusa may tabo ang paghukom sa Dios niining kalibutana. Busa sa dili pa ang paghukom, nagsugo ang Dios nga iwali ang maayong balita. O unya sa dili pa ang paghukom, matud pa sa Ginoo, ang matud pa niya, karon siya nagsugo sa tanang mga tao sa bisan diin sa paghinulsol. Papaano nga maghinulsol ang tao? Sa 31 kung imong basahon, ang Dios nakatudlo na og adlaw kanu sa subay sa katarungan ang kalibutan iyahang pagahukman. Busa sa dili pa ang adlaw sa paghukom higala, iwali ang maayong balita, kinabuhii una karon ang maayong balita aron ikaw mamaluwas. Kay human na, ang kuan sa Ginoo, human na ang planos Ginoo alang sa kaluwasan sa tao. Ang ato na lang karon ang pagkinabuhi alang sa kaluwasan, kay ang plano sa kaluwasan human na. Tan-awa ra gud sumala sa gihisgutan sa Juan Kapitulo 6 versikulo kanang sa John 3:16. Nagingon Juan Kapitulo 3 versikulo 16, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Tapos na ang plano sa kaluwasan. Nga naman, nagpakatao na si Ginoos niining kalibutan. Nag-ingon, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Taliwala sa atong pagkinabuhi karon sa mga kalisdanan, apan kung mutuo og musalig ta diha kang Ginoos, makakaplag ta sa kinabuhi nga walay katapusan. Luyo ni ining kinabuhi, adunay kinabuhi nga walay katapusan nga giandam o gitagana sa atong Ginoo. Busa tapos na ang kananaang planos kaluwasan, nagpakamatay na si Ginoos didto sa Kalbaryo sa cross. Mao man gani nga kun imong basahon sumala sa Mateo 1:18 ngadto 21 nag-ingon og ang nahitabo ang pag-anak kang Hesus ingon nga paagi sa diha nga si Maria kaslunon pa kang Jose, nakaplagan nga siya nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Ug sanglit si Jose kay tao man siyang matarong og dili magpakauaw kaniya, nakahuna-huna siya sa pagpakigbulag sa hilom. Apan usa ka manulunda sa Ginoo, mitunga kaniya pinaagi sa damgo nga nag-ingon,
Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko ni anang ni Maria, pagpangasawa kang Maria, kay ang iyahang gisamkon lalang sa Espiritu Santo. Ha? O gunya, nagsulti sa 21, og siya imong pagganganlan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas sa mga tawhan gikan sa ilang mga sala. Timan-i kung unsa gyud kaimportante unta si Jesus sa kinabuhi sa matag tao o matag linalang nga nagkinabuhi ining kalibutan. Sige ni Jesus nagpakatao nining kalibutan. Ha? Kay siya mao magaluwas sa atong mga sala. Tapos na niya, ha? ang mga plano alang sa kaluwasan, kita na lang ron. Mao ang magkinabuhi alang sa kaluwasan tungod kay tapos na. Pero unsa magud? Ha? Dili man gyud ang tao muna, Brother Brex, nga daghan ang malaglag. Sa diha nga si Jesus, ha, gisakit siya, nagpasan sa krus paingon sa bukid sa Golgota. Abot pasabot ning Golgota kay this is Greek term ani siya, bukid sa Calavera. Gipapasan siya sa krus. Unya dili paigo ang kadautan o brutal nilang gibuhat kay gisigihan lagbunal sa Jesus, gisagpa, gisukmag, gipatiran, unya gipurong-purungan og tunok, unya giblindfold, unya moingon sila, Jesus, tag-ana og kinsay nagsagpa, kinsay nagsumbag nimo. Mga pagbugal-bugal, mga pagbiay-biay mo o mga pagtamay. Pero wa nis ginuig sa payan kay lagi ang iyahang misyon sa kalibutan mauman ang pagluwas sa mga katawhan. Pero ang tao nga giluwas ginumo pagyoy mipatay ug milaglag kaniya didto sa milansang kaniya didto sa cross. Ha? Og unya mga kaigsunan, klaro kayong giingon sa manulunda og siya pagngangalan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Si Ginoo Hesus higala nagluwas gikan sa atong mga kasalanan. Busa atong hinuktukan nga dili ta magpabilin diha sa makasasala og dautan nga kinabuhi kay giluwas na ta sa atong Ginoo. Ha? Maayo nga atong tularan og tan-aw nato, himuon natong usa sa panig-ingnan ang kinabuhi ni Maria Magdalena. Ha? Tan-awa kinis Maria Magdalena kung imong tan-awon sa records Biblia, gipagwaan kinis ni Ginoong Hesus og 7 ka yawa. Ha? Kamo diha, pila ka yawa aning sulod sa inyo, wa gyud no bisag usa. Pero mas dautan og ngilngig ni Maria, 7 ka yawa ang isulod siya gihinginlan sa atong Ginoong. Subot ipasabot nga sa pagkagamhanan sa atong Ginoo, bisan pa ang gahom sa mga dautan, gahom sa kangit-ngit, dili na makapukan o makabuntog sa atong Ginoong Hesus. Higala, gingit-ngitan ba ang imong salabutan? Dautan ba ang imong kasing-kasing karon? Ang muhayag o mulimpyo, mudaog ni ana, walay lain kundili si Ginoong Hesus. O gunya, niining panahon na, si Maria Magdalena, gipagawasan mas Ginoong 7 ka yawa. Nahitabo lang yun po siya nga nahisimang yun siya sa iyang kinabuhi. Niadto siya sa lungsod sa Magdala, taon o Magdalene. Mao na hinungdan gitagurian siya Maria Magdalena. O dito nahitabo nga sa nasimang yun siya, niditor siya sa iyang kinabuhi. Si Maria Magdalena naghimo og negosyong gamay, inunta lang solo business pero kusugan. Nga naman, nagbaligya siya sa iyang dungog. Tan-awa og unsa kadautan gyud ang kinabuhi ni Maria Magdalena. Nagbaligya siya sa iyang dungog. Og unya makita nimo kining mga bahina nga makita nimo og unsa gyud. Meaning naay mo bayad, naapoy kabit-kabit ingon niya na. Makita nimo daghang mga managtiayon o puloy-anan nga naghubot, naguba, nawasak tungod niining matangas kinaiya. Og unya si Maria Magdalena hangtod nga nachismis siya, hangtod nga nadakpan siya. Og unya sa dihang nadakpan siya, doon na may balaod civil nga ang masakpan nga nakasala pinaagis pagpanapaw batuon hangtod mamatay ug ang makabato walay tulubagon nga sa balaod. Apan niadtong panahon ilang batuon tas Maria Magdalena midagan unya ilang gidakop. Aron pod nga mabikil ilang malitag nga atong Ginoo, ang usa ka babaeng makasasala nga mao si Maria Magdalena gidala dito sa tila ni Ginoong Hesus. Og si Maria Magdalena nakaila kaayo nining Hesus kay kining Hesus mauni ang nagpagula siya 7 ka yawa. Pero milubog siya sa tiilan sa Ginoo nga kun imong handumon Ginoo sa akong pagkamakasasala, tagai ko og last chance.
karong gabion na higala. This is our last chance kitang tanan nganuman hapit na ang paghukom sa Ginoo. Niabot ang mga taong gustong mobato kang Maria Magdalena, nangutana si Ginoong Hesus sa mga tao, unsa bay hinungdan nga kining babayhana inyo mang pagabatuon? Og ang mga tao nanubag og nagkalain-lain ang ilang mga issues, nagkalain-lain ang ilang mga accusation, nagkalain-lain ang ilang mga negatibo nga mga sinultian tungod lagi kay si Maria Magdalena giila nga makasasala kay usa ka babaeng pukpok, usa ka babaeng mababa ang lipad. So wala na makig-argumento ang atong Ginoo niining mga tawhanaa. Ang gihimo sa atong Ginoo, mitikubo siya sa yuta ug unya iyang gisulat ang ilahang mga ngalan. Usas nakapatingala ug nakapahibulong niini nganong nahibaluan ni Ginoong Hesus ang ilang mga ngalan. Mga kaigsunan, hinumdumi usab nga ikaw ug ako nahibaluan kaayo sa atong Ginoo. Walay mga butang nga natago diha niya sa atong mga binuhatan. Kita niya sumala sa kanang Hebrehanon 12:13, walay mga butang nga natago sa pananaw sa mga mata sa Dios. Ang tanan hayag ug dayag. Ubusa ang mga tao na tingala nganong ingon ini. Kasintido gyud nga tinuod maning iyang gisulat ato ning mga ngalan. O gunya tapos nakita sa mga tao ang ilang mga ngalan gisulat sa Ginoo, si Ginoong Hesus nangutana ganagingon, kinsa sa inyo ang walay sala, mo'y muuna sa pagbato nining babayana. Pero ang record mga kaigsunan, wala gi usa nga nakahimo pagbato nila, but pasabot ang tanan nakasala. Mga kaigsunan kog mga kaigalaan, kamo karong naminaw niini nga programa, kinsa sa inyo diha ang waysa. Kung wa naman lang mo isa, wa na mo magkinahanglan og Kristo pa. Ngano man, tungod kay ang Kristo gikinahanglan lang na sa usa ka taong makasasala kay mo'y ilhon niyang manluluwas. Kamong waysa diha ngano nagkinahanglan pa mamug manluluwas nga di na mamuluwason kay wa mo'y sala. Kay si Kristo nahimong manluluwas sa kataong makasasala. Pero tanang tao nakasala. Busa tanang tao nagkinahanglan og Kristo. Karon mga kaigsunan, gikinahanglan ba nimo si Ginoong Hesus? Si Ginoong Hesus lamang mo'y atong paglaom nga muusab ug mubag-o sa atong mga kinabuhi. Mark my word. Busa si Ginoong Hesus lang ang makapabag-o ug makausab sa atong kinabuhi. Ug unya mga kaigsunan, huna-huna ka ang mga tao. Hayahay og pamalik sa ilang gigikanan. Nanguli sila. Og ang nahabilin si Ginoong Hesus lamang, og ang kadto si Maria Magdalena. Nangutana si Ginoong Hesus ngadto kang Maria, babay, nakahukom ba sila og silot bato kanimo? Matud pa ni Maria Magdalena, wala, Senyor. Og unya si Ginoong Hesus mitubag kaniya, dili sad ko makahukom og silot bato kanimo. Lakaw og ayaw na pagpakasala. Go and sin no more. Unsa maning sala sumala sa nanang Juan kapitulo 3 bersikulo 4, ang sala mao ang paglapas sa kasuguan sa Dios. Busa pag-ingon ni Kristo, lakaw og ayaw na pagpakasala, but pasabot ayaw na paglapas sa sugo sa Dios. Kay ang sala mo man paglapas sa sugo sa Dios. Kumusta karon higala? Willing ka ba nga magkinabuhi karon nga magalakaw nga dili maglapas sa sugo sa Dios? Kay ang pagpakasala mo may paglapas sa sugo. Ingon sa Ginoo, go and sin no more. Lakaw ug ayaw na pagpakasala. Mao nay mensahe ni Ginoong Hesus niadtong babaeng makasasala. Mga kaigsunan, kung si Maria Magdalena nausab sa iyang kadautan, nausab sa iyang kinabuhi, sure ko, walay rason ni katarungan nga dili mausab ug mabag-o ang imong dautan nga kinabuhi. Sa Brother Brex, ngano nga daghan ang malaglag sa adlaw sa katapusan nga unta, gipawalihan man sa Dios ang kalibutan sa maing balita. Ang rason nganong daghang mga laglag tungod kay daghan ang nagkinabuhi alang sa kalaglagan dili sa kaluwasan. Mao nang gisgutan sumala sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 7 ngadto sa 10 nga sa adlaw unya sa katapusan ang ikauban sa yawa sa mga laglag sama kadaghan sa bunbun sa dagat. Pamalandunga kinihigala
diin na ang kaluwasan gikawali na, gikataho na, gikabalita na, nadungog og nabati mo na, kinabuhi ang kaluwasan aron ka maluwas. Nga naman, tungod kay ang Dios nakatudlo na og adlaw kanusa subay sa katarungan kining kalibutan iyang pagahukman. Sa dili pa ang paghukom sa Dios ning kalibutan na timan-ig yun, magkinabuhi ta alang sa kaluwasan aron ta mga luwas. Nga naman, kay unsa man ang mga butang nga imong nakabot ug naabot ni ining kalibutan na, unsa man ang mga butang nga imong nakabot ug naabot ni ining kalibutan na, wala kanay ikatabang unya sa adlaw sa paghukom o kining kalibutan na pagahukman sa Ginoo pinaagi sa kalayo. Mao niya karon kung wa ka magkinabuhi sa kaluwasan, unsaon nimo ang pagkaluwas mo, na daghang yung mga laglag sa adlaw sa katapusan. Kay daghan ang wa magkinabuhi alang sa kaluwasan. Ang gihisgutan sumala sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto 12, nawo ang pagagay ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kakawatan, ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok, ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw pinaagi sa kalayo. Kining kalibutan na tunahon pinagis kalayo, mo na'y gusto sa Dios, nga ilikay ka, mo nang nagpakamatay siya, nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross, kay kining kalibutan na ang plano sa Dios pagatunahon pinaagis kalayo. Unya, ngano nga daghan man ang mga apil sa adtong kalayo, kay daghan ang kinabuhi para sa kalayo. Pero ang gisgutan sa 3:11 nagingon, sanglit pagatunahon man kining mga butanga, pagkinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadiyosnon. Nga magapadali, magapaabot sa adlaw sa Dios nga tungod ni pagaduslitan og pagatunahon ang mga langit ug mga wagtang sa daw kung dinagok. Mga tunaw ni. Pero ang gisulti, sanglit kining tanang mga butanga pagatunahon man sa ingon, pagkinahanglanon gay di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan o pagkadiyosnon. Higala, lalo na ni mo Brother Brex nga mao'y nagpadala ini nga pangutana, unta magkinabuhi tang tanan dihas pagkabalaan o pagkadiyosnon, kay pag-abot unya sa adlaw sa katapusan kitang tanan mga luwas. Mabuhay ka, higala. Well, ato ning naginuton ang atong oras, ato ning tan-aw dinhi, ni adakin ni ang sa ato ang kuan ni ata sa comment section ato ning danaw ni. Okay, wala may kani gana na ang nagasulod nga mga bag-o moro gyapon Brother Ronilo Itang, Jake Sumarinos, Gigi, unya si Milyod Silasol, no? Okay, daghang kayong salamat sa inyo ha. Well, karong gabion na mga kaigsuonan, ang gisulti sa ikaduhang Pedro 3:11, sanglit kining tanang mga butanga pagatunahon man sa ingon, pagkinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan o paggadiyosnon. Kumusta man, higala? Gusto o gihandom ba nimo nga mabutang sa pagkabalaan o paggadiyosnon ang imong kinabuhi? Duol karon sa Ginoo. Alagad karon sa Ginoo. Aron nga unya sa adlaw sa katapusan, sa adlaw sa paghukom, mamaluwas ka. Ayaw pagsalig. Tungod kay nag-ampo ka Ginoo, nangalagad ka Ginoo, nagsimba kas Ginoo, luwas ka na. Kay daghan karon ang nangalagad sa Ginoo, nagampog nagsimba sa Ginoo, nagunahunang maluwas. Pero dili nga naman, tungod kay gilapas ang kabubuton sa Ginoo niya, gipamulong po na ni Ginoo Hesus. Sumalas Mateo 7:21, dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa mahan nga sa langit. Higala parang sigurado ka nga makabaton ka sa kaluwasan ug makasulod ka sa gingharian sa langit, tumana og unsay kabubuton sa Dios, kay sigurado gayud nga mamaluwas ka. Ug unta ang pulong sa Ginoo nga inyong nadungog ug nabati karon mga kaigsunan ug mga kagalaan. Inyong mahuna-huna, inyong mapalandong, ang pulong sa Dios naghatag natog kasiguruhan ug paglaom alang sa kaluwasan. Muna ang gisgutan pagkadungog nato sa pulong sa Ginoo, dili nato pagahion ang ato nga mga kasing-kasing. Matud pa, ayan nyo paghia ang inyong mga kasing-kasing. Mga kaigsunan, daghang salamat sa inyong pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Sa dili pa ta mo tapos sa atong programa, magampo kita. Dalangpanan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono kay tas-an sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong na paabot sa idulog sa mga nagapaminaw.
tuguti nga sila imo Ginoo nga kinahanglanon tawagon sa pag-alaga diha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag, maghatag sa among gipangayo, pagadawaton namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa ngalan lang Brother Libby Clavis, kini inyong higalag igsuon. Brother June dito, uban sa my only daughter, Alexa G. Ham dito. Magaingon sa inyo, maayong gabi, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comport you with a lie.